Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Niining lisuna, atong tukion unsaon pag-ingon, bisag di ko mubuhat. Nakute mo i. Gamit ang mga verbs, adjectives, ug noun. Pwes, ato nang sugdan, hajimemashou! Niining lisuna, atong tukion unsaon paghinapon sa di kinahanglan mubuhat o di kinahanglan nga nanto ka. Pangalitan, di ka kinahanglan mukaon. Sa hinapon, tabe nakute mo i. Atong gibutang sud sa brackets ang ikaw kay pwede man ilisdan ngadto sa ako, siya, sila ug uban pang mga nouns depende sa imong sentence. Di kinahanglan nga init. Atsuku nakute mo i. Di kinahanglan nga hilom. Shizuka janakute mo i. Di kinahanglan nga amigo. Tomodachi janakute mo i. Ang pirmirong ehemplo kay gamit ang usa ka verb. Ang ikaduha, usa ka i-adjective. Ang ikatulo, na-adjective ug ang katapusan gamit ang noun. Ang conjugation para sa di kinahanglan kay nakute mo i. Atong tutukan kung diin gikan ang nakute mo i. Ang kada verb, adjective ug noun kay adunay nay form o negative plain past form. Ari ta magsugod. Gikan diha ang nay himuon tag negative te form o nakute. Unya kabitan nato sa particle mo aron moporma og nakute mo nga pasabot bisag di ka mobuhat. Nga mao'y atong giestudyohan sa miaging leksyon, ang leksyon 51. Apan karon ato pagyud ning kabitan sa adjective nga i nga pasabot maayo aron moporma sa nakute mo i. Ang literal nga pasabot kay bisag di buhaton okay ra. Pues dili kinahanglan buhaton. Nakute mo i. Atong tan-awon ang kada kaso. Arita magsugod sa mga verbs. Verb plus nakute mo i. Kung nahinumdum kas na po ka basic verb conjugations nga atong gituki sa leksyon 26 hangtod 30 sa kada kategorya sa Japanese verbs, ang conjugation para sa di kinahanglan buhaton o nakute mo i kay ang nay form sa verb. Atong reviewon unsaon paghimo sa nay form. Isip ehemplo kung unsay buhaton sa mga category 1 o root wrapping verbs, tan-aw nato ang verb taberu nga pasabot mo kaon. Taktakon ang ru sa katapusan ug kabitan og nay pagporma sa negatibo. Tabenay, di mo kaon. Ug ang nay himuon ta ngadto sa nakute mo i. Tabe nakute mo i nga pasabot di kinahanglan mo kaon. Pwede nimo rebyuhon ang basic verb conjugation sa mga root wrapping verbs sa leksyon 26. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form sa verb usbunta ngadto sa A series ug kabitan nato og nay pagporma sa negatibo. Unya ang nay mahimong nakute mo i. Pwede nimo rebyuhon ang basic conjugation sa mga category 2 verbs sa leksyon 27 hasta 29. Sa lima ka pinakakomon nga category 3 o irregular verbs, ang suro mahimong sinay nga mahimong sinakte mo i, di kinahanglan mo buhat. Ang kuru mahimong kunay nga mahimong konakte mo i, di kinahanglan mo ari. Ang iku mahimong ikanay nga mahimong ikanakte mo i, di kinahanglan mo adto. Ang aru mahimong nay nga mahimong nakte mo i, di kinahanglan nga aduna. Ang negatibo sa da kay janay o dewanay nga mahimong janakte mo i o dewanakte mo i nga pasabot okay ra bisag dili. Atong praktison ang paghimo sa nakute mo i conjugation gikan sa mga common nga verb sa tanang verb categories. Timan-e ang balaod sa paghimo sa nay form. Magsugod tas category 1 o mga root wrapping verbs. Ang miru kay mutan-aw ug ang minakute mo i pasabot kay di kinahanglan mo tan-aw. Sa mas miagi, ang you o ikaw gibracket nato kay pwede man pud ni pulihan og ako, siya, sila ug uban pang mga nouns depende sa imong sentence.
Ang neru kay matug ug ang nenakte mo i kay di kinahanglan matug. Karon aritas mga category 2 verbs. Ang kaku kay mosuwat ug ang kakanakte mo i kay di kinahanglan mosuwat. Ang isogu kay magdali ug ang isoganakte mo i kay di kinahanglan magdali. Ang hanasu kay mosulti ug ang hanasanakte mo i kay di kinahanglan mosulti. Ang hakobu kay mohakot ug ang hakobanakte mo i kay di kinahanglan mohakot. Ang yomu kay mubasa ug ang yomanakte mo i kay di kinahanglan mubasa. Ang shinu kay mamatay ug ang shinanakte mo i kay di kinahanglan mamatay. Ang tsukuru kay mohimo ug ang tsukuranakte mo i kay di kinahanglan mohimo. Ang matsu kay mohuwat ug ang matanakte mo i kay di kinahanglan mohuwat. Ang tsukaw kay mogamit ug ang tsukawanakte mo i kay di kinahanglan mogamit. Ari natas mga category 3 verbs. Ang kuru kay moari ug ang konakte mo i kay di kinahanglan moari. Ang iku kay moadto ug ang ikanakte mo i kay di kinahanglan moadto. Ang suru kay mobuhat ug ang shinakte mo i kay di kinahanglan mobuhat. Ang aru kay aduna ug ang nakte mo i kay di kinahanglan nga aduna. Ang da kay ang verb to be, is, are, or am. Ang janakte mo i kay okay ra bisag dili. Mutan-aw na tag mga ehemplo gamit ang mga sentences. Sugod ta sa category 1 verb. Ang atong ehemplo, taberu, mukaon. Ang negatibo niini kay tabenay. Gikan diha mopurma tag tabenakte mo i dili kinahanglan mukaon. Di nimo kinahanglan hutdon og kaon ang tanang sushi. Sa hinapon, sushi wo zenbu tabenakte mo ii desu. Sushi wo zenbu tabenakte mo ii desu. Ang zenbu usa ka adverb of quantity nga pasabot tanan. Wa kini magkinahanglan og particle. Isulti kini kasagaran atubangan sa verb. Karon gamit tag category 2 verb. Ang isogu kay magdali. Ang plain negative niini kay isoganay. Ang nay mahimong nakte mo i ug mopurma tag isoganakte mo i nga pasabot di kinahanglan magdali. Tungod kay daghag oras, di ka kinahanglan magdali. Sa hinapon, jikan ga taksang aru kara isoganakte mo ii desu. Jikan ga taksang aru kara isoganakte mo ii desu. Ang taksang usa gihapon ka adverb sa gidaghanon ug wa kini magkinahanglan og particle. Kasagaran isulti kini atubangan sa verb. Laing category 2 verb, ang oso kay mopislit o tukmod. Ang nay form kay osanay. Gikan diha mopurma tag osanakte mo i nga pasabot di kinahanglan ipislit. Di nimo kinahanglan pisliton ang boton. Sa hinapon, botan mo osanakte mo ii desu. Botan mo osanakte mo ii desu. Ang yasumu kay mopahuway ug ang nay form kay yasumanay. Ang yasumanakte mo i kay di kinahanglan mopahuway. Tungod kay wa ko kapuya, di ko kinahanglan mopahuway. Sa hinapon, watashi wa tsukarete inai kara yasumanakte mo ii desu. Watashi wa tsukarete inai kara yasumanakte mo ii desu.
Katapusan tang ehemplo kay usa ka category 3 verb. Benkyō suru nga pasabot motuon. Ang atong i-conjugate niini kay ang suru. Ang negatibo kay benkyō shinai. Gikan diha mo porma tag benkyō shinakute mo ii. Benkyō shinakute mo ii. Nga pasabot di kinahanglan motuon. Tungod kay utukan siya, di siya kinahanglan motuon. Sa hinapon, kanojo wa atama ga ii desu kara benkyō shinakute mo ii desu. Kanojo wa atama ga ii desu kara benkyō shinakute mo ii desu. Karon, tan-aw nato ang kaso sa mga i-adjectives. Kunakute mo ii. Atong tukion unsaon paghimo niini. Atong gamiton ang i-adjective nga takay isip ehemplo sa unsay buhaton sa mga i-adjectives. Ang takay kay pasabot mahal o taas. Ang negatibo niini kay takakunai nga pasabot dili mahal o dili taas. Pwede nimo rebihon ang basic conjugation sa mga i-adjectives sa leksyon 15. Unya ang nai atong usbon ngadto sa nakute mo ii aron mo porma tag takakunakute mo ii. Takakunakute mo ii nga pasabot di kinahanglan mahal o di kinahanglan taas. Gamiton ta sa sentence, di kinahanglan nga mahal ang regalo. Sa hinapon, presento wa takakunakute mo ii desu. Presento wa takakunakute mo ii desu. Laing i-adjective, ang atsuy kay init ug ang iyang nai form kay atsukunai. Gikan diha moporma tag atsukunakute mo ii. Atsukunakute mo ii nga pasabot di kinahanglan nga init. Di kinahanglan nga init ang ilimnon. Sa hinapon, nomimono wa atsukunakute mo ii desu. Nomimono wa atsukunakute mo ii desu. Karon, tan-aw nato ang kaso sa mga na-adjectives ug nouns. Janakute mo ii. Atong gisulti sa kadaghang higayon sama sa leksyon 16 bahin sa mga na-adjectives nga ang mga na-adjectives mga grammatically nouns ni sila. Karon, kung ang imong sentence predicate usa ka noun, ang verb nga atong gamiton kay ang da o des. Maunay pinakapirmirong sentence structure nga imong nakatunan sugod pa sa leksyon 5, ang A kay B o A wa B des. Ang nai form sa da o des kay janay o dewanay. Ang ja kay shortcut kini sa dewa. Ug inig-usab sa nai makahimo tag janakute mo ii o dewa nakute mo ii. Nga pasabot okay ra bisag dili. Atong ehemplo kay ang na-adjective nga shizuka na nga pasabot hilom. Ang nai form niini kay shizuka janai o shizuka dewanai. Inig-usab sa nai moporma tag shizuka janakute mo ii o shizuka dewa nakute mo ii. Nga pasabot okay ra bisag dili hilom. Okay ra bisag dili hilom ang mga bata. Sa hinapon, kodomo tachi wa shizuka janakute mo ii desu o kodomo tachi wa shizuka dewa nakute mo ii desu. Ang pasabot sa jozu na kay bansay. Imo ning unang natuki nga na-adjective sa leksyon 8 bahin sa pag-ekspresar og abilidad. Ang iyang nai form kay jozu janai o jozu dewanai. Gikan diha moporma tag jozu janakute mo ii o jozu dewa nakute mo ii. Nga pasabot okay ra bisag di bansay. Di kinahanglan bansay ang mga trainees. Sa hinapon, kenshūsei wa jozu janakute mo ii desu o kenshūsei wa jozu dewa nakute mo ii desu. Karon, tan-awon ta ang mga nouns. Parehas ra gihapon ni sila sa mga na-adjectives. Ang ega kay sini. Ang nai form niini kay ega janai o ega dewanai. Mahimo kining ega janakute mo ii o ega
dewa nakte mo ii. Nga pasabot, okay ra bisag dili sini. Okay ra nga dili sini ang imong hilig. Sa hinapon, anata no shimi wa eiga janakte mo ii desu. O anata no shimi wa eiga dewa nakte mo ii desu. Ang kodomo kay bata. Ang negatibo niini kay kodomo janai o kodomo dewa nai. Mahimo kining kodomo janakte mo ii o kodomo dewa nakte mo ii. Nga pasabot, okay ra bisag dili bata. Ang mga tao nga mosakay sa merry-go-round, okay ra bisag di bata. Sa hinapon, merry-go-round ni noru hito wa kodomo janakte mo ii desu. O merry-go-round ni noru hito wa kodomo dewa nakte mo ii desu. Ang subordinate clause nga merry-go-round ni noru mahimong noun clause inigbutang atubangan sa hito o tao. Usa kini ka nominalization o paghimo og noun clause gikan sa mga verbs gamit ang mga nouns. Imo ning ma-review sa leksyon 43. Sumahon tang atong nakatunan ni ining lesona, atong natuki unsaon paghinapon sa di kinahanglan mo buhat o okay ra bisag di. Ang conjugation para niini kay nakute mo ii ug magamit kini sa mga verbs, adjectives ug nouns. Ang conjugation nagagikan sa plain negativo o nai form sa usa ka verb, adjective o noun. Unya ang nai himuon ngadto sa negative te form o nakute. Unya kabitan dayon sa particle mo ug sa adjective nga i. Ang literal nga pasabot sa nakute mo i kay okay ra bisag di nimo buhaton o okay ra bisag di. Sa laing pagkasulti, di kinahanglan buhaton o okay ra bisag di. Ang nakute mo i conjugation kay katapusan sa upat nga ato nang natuki isip grupo. Pirmiro atong gituki ang temo conjugation nga pasabot bisag akong buhaton. Sa leksyon 50 kini. Unya ang negatibo niini kay nakutemo conjugation nga pasabot bisag dili nako buhaton. Sa leksyon 51 kini. Unya ato nang natuki kaniadto ang temo i. Pwede ba o pwede ka mohimo pagpananghid o paghatag og permiso. Ato ning natuki sa leksyon 37. Og ang negatibo niini kay ang nakutemo i nga pasabot di kinahanglan buhaton nga mao'y atong gituki niining lesona. Og diri na human ang atong leksyon bahin sa nakutemo i o dili kinahanglan buhaton. Kung aduna kay pangutana o comment, palihog na lagbutang sa ubos. Kita na pud ta sa sunod nga leksyon. Otsukare sama deshita. Gambatte kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante nga mag-practice adlaw-adlaw. Pagahin og panahon. Kung nagsakay ra ka sa jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, o naglingkod sa sakyanan, o ka-break time nimo sa trabaho, balik-balik kag pamina og tan-aw ni ako mga training videos nga giplano para ligo ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambatte kudasai.